guys! Bali na eh. Hi guys! Welcome to my vlog. Dito. Di kita mag-English. Okay. Di mo ta kamawa na. Okay. Hi mga idol! Balik na sa tani itong tutorial dol. Oh. Di na tatong kuan kay wala na among rabato ang short ato nagisi manood na iniingon dol nga. May gani Romel kay wa nakita ang wa ni gawas ang sawa. Ay. Sagot tawo sawa dol nga wati man ni. Okay da mga idol kay bansay naman ta mo gitar. Balo naman ta ni. Kigitudloan naman ta mo ay karon ang akong itudlo ninyo kanta na sad tudloan ta mo kung saon pagkanta ng mga tagas kay nga kanta ba taas panato ba ng mga tagas kanta tudloan ta mo ay tuo mo ako bansay kay ko makanta dol kay ako naliwat mo ko ato akong lulo kato akong lulo bansay kay to makanta dol kanang musuol na gani na iyang sakit dol mukanta din to siya mana to siya dulay di ko lang sa bukid magbaklay magdakilid magkunit sa tuhod inigtungas niyas bundod inigabot sa ibabaw sa kasakit magjabaw maghilot sa batiis kay nisuol ang arthritis okay na bansay kita magkanta ko lolo dali daw ko naliwat ato na karon tuluan ta mo sa kaning mga kanta nga ng tagas kay ba una na dul mag voice enhancing sa ta kanang namtay gitawag og kanang do re mi fa sol la ti do ana na siya dul ana na siya tuluan ta mo ana do ay sayop ana dul ana dul lang do re mi fa sol la ti do. Wala bugnaw kitong tiyog dol bugnaw pas gitakika. Dol na adto na tas kuan. Tudluan ta mo anang mga kanta nga naay nam na siya gitawag og high note ug low note, bunot, kunot, wala na oy. High note ug low note. Ana. Ya. Ako itudlo ninyo nga kanta dol katong tagas kayo. Katong kanta nga kuan Shisgan. Ay dol. Kanta ta Shisgan. Paminaw ano yun ako? Halak ka. Intro pa lang, kuha na no. Sayap. Okay, ready. She's gone out of my life. Pwede na tamo apil ni contest doon. I was wrong. I'm to blame. I was so untrue. Forgive me. Nadi na COVID dula. Yate taasa ka dol oy maputol man sa atong ubol-ubol ato. Okay, bantay na tamo kanta dol. Pwede na tamo apil sa kuan kaning nang dance contest. Sorry ra oy. Dol ay kalimot sa pag-like, share ug subscribe kay para ma-updated pud mo sa to ang mga tutorial nga way maayo kay mo tudlo ba.